Gibuksan na ang Balay Silangan facility sa Mandaue City. Mao kini ang magsilbing reformation center alang sa kanhi mga drug dependent ug mga plea bargainer. Gipangunayan ang opening uban ang mga opisyales sa Mandaue, mga sakop sa Substance Abuse and Mental Health Services Office ug mga kaabag nga ahensya nga naglakip sa taga-PNP, PIDEA ug DILG. Ang Balay Silangan makakater sa mga drug surrenderers sa Barangay Drug Clearing Program. Ang programa mulungtan og 3 ka buwan kundiin usa ka buwan niini ang stay-in gyud sa pasilidad. Usa ang Balay Silangan sa mga requirements nga gikinahanglan nga ma-establish sa tinguha nga mamahimong drug-cleared city ang Mandaue. Sa itong gikater ani are mga pushers, mga itong na-identified. So either katong mga ni avail sa pre-bargaining or at the same time katong na-identify na to sa to ang certified badak watch list nga pushers. So they are around 1,037 kabuok.